Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Magandang gabi sa inyong lahat. Mga kandusanan, dili pa ko magsugod sa atong letter sender. Magpaila-ila usab ako kaninyo. Ako di ay si Doktora Darna, ang inyong magtatambag balibag. Mga kandusanan, bago na ko sugdan ang letter sender, pagbasa, sa mga tao nga hinakit sa ilang unang-una ug kasing-kasing, ipadala lang kini sa amuhang kandusanang istasyon aron atong matagaag pagtagad mga kandusanan. Mga kandusanan, mao kini ang sulat sa ato ang letter sender nga taga Negros Oriental. Dear Ate Laika Burn, magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Julie na taga Negros Oriental. Ang problema ko, Ate Laika Burn, abahin kini sa ako ang ginikanan og igsuon. Ate Laika Burn, unsaon nako pagpaigo nga akong ginikanan og igsuon, Ate Laika Burn, nga maayo ang ilang pagtagay diri nako. Ate Laika Burn, kining akong sulat gisulat gid ni nako sa streamer para lang jud moabot diha sa inyong kandusanang istasyon. Pasensya na, Ate Laika Burn, kay wala gid ko'y papel, diri gid nako gisulat sa streamer. Kaloy pod sa ato ang letter sender, mga kandusanan. Luoy jud siguro ni kahimtang. Ate Laika Burn, bago na ko isaysay ang ako ang kaagi sa ako ang ginikanan ug igsuon. Mangayo sa gug katahuran diha sa akong mga silingan ug akong mga kaparintihan. Ate Laika Burn, mao kini ang ako ang kahimtang ug akong suliran. Ate Laika Burn, natingala ko sa ako ang ginikanan ug igsuon. Malipayon man sila kung ako na ikahatag nila. Dili magidunta na, Ate Laika Burn. Ako tapulan. Kugihan ko nga pagkatao, Ate Laika Burn, nga numan jong dili man ko nila tagaan. Hatagan og maayong pagtagad. Ang gusto manggod nila nga mahitabo, Ate Laika Burn, kanunay ko mangita og pangwarta. Kanunay ko na ay trabaho, Ate Laika Burn. Ate Laika Burn, abot gid sa punto nga nahisawa gid ko sa akong ginikanan ug ako ang igsuon.
Ilan naman ko palayason sa amo ang kaugalingon at tilay ka burn kanang panahon nga di ko makahatag sa ila ug pangwarta. Ug kwarta. At tilay ka burn, mao nang nagpadala ko og sulat diri sa kandusanang istasyon kay aron ko malinawan. Naguol ko at tilay ka burn kay nakaingon jud ko sa akong kaugalingon, ako ba kini sila ginikanan? Dili man sila maayo muhatag og pagtagad diri nako. At tilay ka burn sa ilang gibuhat diri kanako, naningkamot ko at tilay ka burn. Bisag unsay trabaho ako sudlon, maay na lang nga makaipon ko para sa akong kaugalingon. Niabot gid sa punto at tilay ka burn, wala gid sila kahibalo nga ako nag-ipon og salapi. Nag-ipon ko para sa akong kaugalingon kay gusto ko at tilay ka burn moabot ang panahon nga maminyo ko. Kay bisag hantud karon at tilay ka burn dili gid sila maayo mudala nako. Bisan kayod kalabaw na ang ako ang trabaho at tilay ka burn, dili gid gihapon nila gipanapansin ang ako ang trabaho ug akong paningkamot. Mo nang naabot sa punto at tilay ka burn nga ako gid silang gisukmatan. Nga ako silang giingnan nga anak bako nimo nay gipangutana gyud nako ang ako ang inahan at tilay ka burn kay nganong lain man gyud ang iyang pagtagad diri nako. Mao na tilay ka burn niabot gyud sa punto nga giingnan ko sa akong inahan. Ako daw ang hinungdan nga nabankrupt sila. Wala ko nagdahom at tilay ka burn nga naada sila'y mahimo tong niaging mga panahon na gamay pa ko. Munang hantod karon at tilay ka burn ang ilang kaligot-got nako kay kalagot nila nako gumikan sa ako pagkatao nga nabankrupt sila. Unsay rason ug unsay hinungdan at tilay ka burn nganong nabankrupt sila, ako ang hinungdan. Sa nasayran nako at tilay ka burn, nagkasakit daw ko og 50-50. Hurot daw ang ilahang mga kabtangan nga ilang gipamaligya para dari nako. Muna ang tilay ka burn sa ilang paghatag ug pagtagad diri nako, gibaslan nako sila. Wala jud ko nagtinapulan at tilay ka burn. Kayod kalabaw ko at tilay ka burn, pero wala gid nila gitagaan og pagtagad. Miabot sa punto at tilay ka burn nga nihawa gid ko sa balay. Pero wala gihapon ko nagpasagad sa ila. Ginapadalhan gyapon ako sila. At tilay ka burn, unsa jud ay ang tao. Sa kadugay sa panahon na tilay ka burn, hantod karon magdumot pag yun ay gihapon bisag imong kadugo. Mao na tilay ka burn na padala kog sulat diri sa kandusan ng istasyon nga wala pa marehistro. Karon tagaan ko og pagtagad. Mora kini ang akong sulat at tilay ka burn, and more power sa inyong istasyon nga wala pa marehistro sa kandusanan. Ug salamat kang Doktora Darna nga mohatag og pagtagad ug tambag balibag. Daghang salamat. Julie.
Mga kahindusanan, ang problema sa ato ang letter sender kabahin kini sa iyang pagkatao. Nga hantod karon gidaladala niya ang kaysawa sa iyang ginikanan o igsuon, gumikani siya wala siya tagay og maayong pagtagay. Julie, ang angay nimong buhaton sa imong problema, ayaw lang pud og pagpakita sa imuhang pamilya nga ikaw dumot ka para diha nila. Kay kanang imong ginikanan bisag unsaon diita kabayad. Sakto nang imong gibuhat nga naningkamot ka para sa imong kaugmaon ug makahatag pud ka para sa imong ginikanan. Ayaw pagunahuna og dautan kay dili na maayo. Mas maayo nang imong gibuhat kay kana buligan jud ka sa kaitasan. Julie, salamat sa imuhang pagpadala og sulat diri sa amuang istasyon nga wala pa marehistro. Og daghang salamat. Mga kandusanan, kami nga mga magbabasa sa mga letter sender, sa mga taong nagpadala diri sa amuang ug sa abong huna-huna nga nabuhat namo ang amuang gustong buhaton. Mangayo lang pud mig pasensya sa inyo kay kini wala gid namo kini gituyo. Og daghang salamat. Thank you for watching. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninuhon. Daghang salamat.